Ayaw taon nagpadayon na. Padayon na na. Kay mo ang pamilya, gamahal pa nimo. Pamilya? Wala ka mahal nimo. Naapay gamahal nimo. Wala na. Taas-taas ra ba gini? Taas-taas ra ba gini? Igog ikurong mamatay ani hikog ko. Saan man ipaghikog man? Be? Kanina ko yung pisi mo akong ihikot sa'yo, ta dahil mulumpat ko pa ibabaw. Ano ko na hikog? Ay, sto, kita na ko sa salida. Na ikot ang pisi sa taas dahil magbitay ko sa lalom. Ang mauna sa to. Dili kay ang pisi ikot sa yuta. Yung lumpat ko pa ibabaw, murag na ko'y mahal na. Taas-taas na bagay yung naog sa ko. Ang kanisaktuhan gining kataasag yung patay ginagawin ko ani. Sabi? Ah, igo-igo na. Tara dong, maayo ni mong buhaton. Lain na po ning customer namo ba? Isa mo tinguga. Uy, ang tang itom. O siya, pagtuo ni mo na ako. Ako tag-iari ka, hoy. Hoy, for your information, ako'y musugat ni mo. Di ko ang tag ito, boy. Ani ako para ako'y musugat ni mo. Butod ko kung saan yung pag-ikog kay mo naglisod ka. Woo! Basta gani bagong customer na mo amo nang sugaton. Ha? Ganun makikaw maka. Tungod ba atong food package nga dili worth it? Or tungod atong chicken cordon nga nawala. Ay, food package. Chicken cordon. Wa ko'y nabalaan na. Ang akong nabalaan, chicken joy, dili chicken cordon. Wala lang ako tiga kaon. Pero karon kani mo talaga kung kanon ron ako ng toyo. Sige na, paghikog na. Maghikog jud ko. Pero dili kay sa ingon na ng food package o chicken cordon. Ay na guraw na atong food package nga dili worth it og katong chicken cordon nga nawala kani na mo makatabang sa imong problema. Kana paghikog nimo mo na makatabang nimo. Oh, maayo nga. Wala laing makasulbad ini akong problema, maghikog jud ko. Unsa man gid imong problema di ay? Maghikog ko tungod kay gibiyaan ko niya. Ah, gibiyaan kiniya. Usay pasabot ana, bati kag nao. Oh, nakabalo ko. Nabati ko gnaong. Apan kabalo ni nahigma. Unya, bati kag nao, mo na di ka worth it. Murag food package ba? Dili worth it ha, tanawa. Tagam, uya pa mo. Host. Ayaw, ayaw tao na. Duwata. Kinsa naman to sa? Dako sala imo ang gibuhat. Kinsa ka? Daghan pa taong gamahal nimo. Wala'y kamahal. Ha? Wala'y kamahal na ako. Wala'y kamahal na ako. Iya ganitong gipasakitan. Mao ganing pag-iikog na ayaw na pag-expect nga baka pati pagka-gorga, gwapo ka. Ug labaw sa tanan, ay paminaw ana. Ayaw paminaw ka natin, di naman makatabang sa imong problema kung maminaw ka anak mo sa imong problema. Ayaw problemahan ang batignaw. Ang una-una nga kanay ang malabot nga opportunity nimo nga dagan pang kamahal nimo. Ayaw to aring batignaw nga Black Angel nga nga walay gibuhat. Maghikog na gani ko. Nakabati paghapon ko istorya nga bati kog naong. Parehas na lang ni Black Angel. Ingon siya bati po kog naong. Sure. Maghikog na gani ko, wag yung kabati. Yun nga, niingon silang gwapo ko. O, tiyo na, bati kog naong. Mong maghikog na lang ko, aron mo. Tapos ning tanan. Mo na maayo. Okay ka, kung asa ka gikakabuha, balik na. Oh, ayas na. Kaya ta maglalis-lalis na kay maghikog na jud ko. Ayaw ka nagpadayon na. Padayon na la. Kaya mo ang pamilya gamahal pa nimo. Pamilya? Wala ka mahal nimo. Napay kamahal nimo. Wala na. Bakit nga nakailan ako siya, siya na akong ilang nga siya akong pamilya. Pidagan pa taong bahay nga mahal nimo. Oh, bisag tagan pa lang. Bisag tagan pa ang bahay inyo sa kalibutan, niya kay bati man daw, ano mo igugmaan na. Ayaw, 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 ayaw. Malapit na. Wala. Kuyog na kita. Woo! Welcome. Ayaw nagbuhata, una-una ang imong pamilya gamahal nimo. Ayaw, manood ka. Hindi ko kaginawa. Ay, gulat ka. Ginawa. Una-una ang imong pamilya ga, gamahal pa nimo. Ay, nagpadayon, maluoy ka. Kana sakto na kay imong gibaskas, sakto. Paminawa ang akong istorya nimo. Uy, kaya mo ba nagibaskan? Ikaw ko na yung mahikog. Makaginawa ba ka? Lalin ba? Dri, ikay puli na ako. Kung makaginawa ba kag maghikog ka? Dri, kay hikog. Sakto na kay imong gibadbad. Ayaw. Ganahan, Tumati ka sa akong istorya nimo. ganahan kong mamatay. Apan di ko ganahan nga. Kung mamatay man galing ko, kana di ko kaginawa. What? Ah, kana maginawa ra ba ko? Kag para sa nang matulog. Kanang maghikog ko di ko kaginawa. Alangan. Maghikog gani ka, basta maghikog ka, yung bata na yun, yung bata na yun, liog yun, sa pa rin mong expect dahil makaginawa pa ka. Na, muna yung nungdan ka nung mamatay ka, kaya di ka kaginawa. Ngayon mo nagibas ka. Aw, ikahikog, ikahikog diri makaginawa ka. Bugo pag ka naghikog. Kaya ka maghikog, oy. Tod di mo!